ani ngon ang unang Kronikas 16:24 nga pasalamatan nato ang Dios kay maayo man siya. So before nato itunod ni si Don Jefferson ato sa pamalandungan makadto tungod kay ako nasayod nga ang ginikanan, ang papa, ang mama dili nilalim nga bation kay bisan gani ang akong apo nga diya sa among balay duha na nakabuok sila. Dili basta-basta kay una murag 5 ka bulan siguro to na tao na gyud imo nang makit-an. Tulo gyud akong luha kay tao naman gud. Nya nanay pangalan. Ginganlan ko siya og si Princess LG, murag princess man to man no. Nanay pangalan sa ato pa tao na gyud siya kay naa naman siya pangalan. So karon pod si Dong Jefferson Bintanilyo tao na gyud siya. Nya ingon ang 22 uno sa proverbio ang maayong pangalan mas labaw pa kay sa bulawan. Sa ato pa kini kinabutangan nagpangalan labaw pa ni siya sa bulawan. Inyo ning bahandi. Unya ningon ang 33:5 sa Henesis. Ang mga bata gihatag sa Dios ingon nga usa ka gasa. Bulawan ni siya gasa. Nanana si pangalan. Ang ato lang di na lang kay nato ikaguol kay dinhi ra gyud taman. Abi ninyo mas maayo ba ya nga inaani inyong kahimtang dili na siya makakita pas mga kalisdanan sa kalibutan. Kay kung imong tan-awon ron sa Cebu ang nangamatay na pamilya kung nakita amahan nalay nabilin hurot ang mga anak, hurot ang asawa. Naapod to'y napulo ka buok, hurot gihapon. Naapod to'y asawa lang, 3 ka anak niya, hurot pod. Wa na gay malubong. So kini ron natay pagpamalandong before siya ilubong. Karon sa katangduanis na anapod. Ubay-ubay na po ning mga matay kay grabe ang bagyo karon nagsunod murag labaw pa do Yolanda do ang bagyo ha. Muna nga dunay mga nangamatay. Ingon ang 14:13 sa pinadayag, bulahan ang mga nangamatay karon. So mas bulahan siya kaysa tuwa kay kita ron molantaw man tag mga problema. So mag-uul man ang papa ng mama pero ang tanan ato na lang yung isalig ngadto sa Ginoo kay ingon ang Mateo 18 ang tag-iya sa gingharian mao ang mga bata. So si papa ug si mama laomin ninyo na ang balaang kasulatan nagtug-an 11:35 sa Hebrehanon kining bataa iuli unya ni sa inyo pag-abot unya sa gingharian kung mag-alagad ta sa Ginoo. Kay mao ni purpose kung nabuhi pa ni siya nalargo pa ni delikado pa siya og mapilyor pa siya kay dili basta-basta mutuman tag sugo. 12:49 sa Exodus alang sa natawo sa ibabaw sa kalibutan adunay usa ka kasuguan. Mas mapilyor ta karon ngani ang abuhi kaysa ani niya. No balik siya ngadto sa kamot sa Ginoo. Nga walay mansa walay buling ingon nga usa ka anghel. Unya pag-abot sa panahon ang saad sa Juan 5:28-29 nga inig pamanhaw unya sa Ginoo sa mga nangamatay. Usa unya ni si Dong Jefferson nga makita unya sa mga ginikanan. So mo nila ninyo nga iuli ni sa inyong sabakan lamang kay kamo magkinabuhi naman mo karon kinahanglan gyud mo nga moalagad sa Ginoo. Ingon ang Mateo 7:21 dili ang tanan naging kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginharit sa langit kun dili kadtong nagtuman sa kabut-on sa Ama nga tuos langit. Nakaron kung ang bata mabanhaw ibalik man sa inyo dapat mo alagad mo kay magpaabot ni siya sa inyo nga niya. Muna nga karon hapon ato nga itugyan sa Ginoo kining usa ka anghel usa ka bata pagid kay unang pakabulan nya laomin ninyo nga ingon ang Lucas 10:20 ang iyang pangalan nakasulat na gid dito kay na may pangalan kawastong nakuha nga wa pa gyud mahinganlit nya kini na may pangalan makita gyud unya ni kining atong gihimo karon 18:20 sa Mateo duha kong tulo magtigom sa pangalan sa Dios na asya sa akong kaliwala ron ang iyang presensya nagig-uban nako nakakita siya ug atong itugyan karong mahapon diri sa lubnganan nga pabantayan sa Ginoo sa mga manlunda si Dong Jefferson din sa iyang kahimtang para nga pag-abot unya sa panahon usa siya sa mobangon unya pag-abot sa adlaw nga gitagal sa Dios. So wala man din hiron ang mama niya pa sa ospital. So sakit man una-unaon para sa usa ka inahan kay ang akong anak duha na gid ka busy. Murag iya lang yung gilingaw-lingaw yung kaugalingon kay di basta-basta nga ang usa ka bata nga nigawa sa pag-uangkan sa usa ka inahan. Labihan pagkamahal gyud sa inahan ang usa ka bata. So
duwa man siya dinhi karon atong iampo na iyang kasing-kasing pag malig-on sa tambalanan aron makarikado pud siya sa ang pangalan gani nimo Robert Jandre ang imong misis Gisania. So atong iduko nga atong ulo nya mga itas presensya sa Ginoo sa gabay ni hapon samtang ato nga itugyan sa iyang kamot kini sa bata ni gasa din sa nining nga takna sa kapuno no Dios imong nakita ang usa nimo ka anak nga imo nang gibawian sa iyang kinabuhi gani igo lamang siyang nagdala sa pangalan nga Jefferson. Tabangi ang iyang amahan, ang iyang inahan. Tabangi sila nga makabaton sila kalig-on ug mabaton og paglaom, bisan pa man sa kasubo nilang bation. Kining ilang pinalangga nga anak agi og gasa nimo ngadto kanila, imo ra pong gibawi. Ilang lauman nga iuli nimo ni sa ilaha sa pagabot sa panahon. Lamang tabangi sila nga sila mo alagad kanimo aron sigon anak magkit-anay sila pag-abot unya sa katapos sa mga adlaw. Among itunod karon sa iyang temporaryong puluyanan sigong Jefferson nga magahulat kanimo ni ining lubnganan. Bantayi o Dios ang iyang lubnganan nga walay magkapasipala niini. Palibuti si mga malunda aron sa tagana sa imo niyang pagpadayag. Unsa man ang mga kalamidad nga moabot kini siya makahimo sa pagbangon unya pag-abot sa adlaw nga diin imong ibalik ngadto sa ilang mga ginikanan. Ining hapon ako nag-ampo nga ang imong presensya nga tiguban ka namo ug imong gidungog ang among pag-ampo. Ang among itunod kini sa lubnganan ang imong presensya among gipasalamatan bisan pa man ining mga kasug-anan. Among giuli ang dungog ug himaya gitugyan namo kini nana si imong kamot. Kining usa ka batan-on Dong Jefferson Bintanillo ano. O Dios, dawat pagbalik ang iyang espiritu kung di ka maman ang nagatugyan sa ini. Among iuli ang dungog himaya kauban sa dako kayong pagpasalamat bisan pa man imong kasub-anan. Ang tanan among gitugyan ug gisalig sa pangalan ni Jesus Maiwas. Amen.